tanan sa karong adlaw guys, asa mo katinga na ako sa ilawom kabatuan kay di amis dagat. Kuan kanang naay wa man tanis tarong nga plano da kay nadadyon man. Damis dagat kauban si Mimorgs katong igsuon ni Mayor og si Dodds. Katong nangangamot ni gahapon mao ta to among plano nga mga ligo lagi dagat nga na ja. Dahil tinuod jud ay ja. Sila ni atus bahay kay nananghid ni silang nanagtatay aron nga sugtan ko. Di anak ko daari. Dami sa kuan guys, bugnaw si gihapon kay kanang nay. Net adto mis bas gamay. Kuan man kanang nay. Di pa pwede kasudlan close pa. Close pa nila. Di nice dari guys kay basag arang inita, bugnaw gyapon dari kay naaman ko sa ilawom sa kabatuan na. Adlot raman kay dagnan. Tuy hakaw din sa tang likod. Karang inita ka durong adlaw, jadi ako dari skuan sa mo kapagtung. Mailhan jud agahang kaniwang guys na kanang dusog ang bukog. Wala picture pag kamaw to ha. Loads. Kay nanalagi nigdala kay mabalik nag Manila. Lingaw pa sa picture. Dods, kagas, shout out. TikTok na Dods. Dods. Nakay TikTok Dods. Tara, ilo. Ya, guys, wala ba? Ina, wal ba na lang di. Oh. Wala. Nagbiban ba na ala ka tinala? Right. Ay, pag may idea. Dods. Ay, paruan mo. Shout out sa Dods. Ilaw man yabok. Yabok luban si ano. Ha? Ayun no. Wa ko kay baw. Ang silip ka ba? Uy. Bad ka, Dods. Vlogger ba ni? Bad ka. Sorry. Sorry, guys. Hello, guys. Nag-isda, guys. Ang isda na isda nga sa buto. Napag isda nga di. May isda nga. Dako. Napag isda nga gamay. Nani, wala kita ni. Nani, dagwan di. Sama, suro. Ligo ta, guys. Lamig, guys. Kadura, guys. Dagat, guys. Hello guys, direct kusbay. Diya katong ngaligo mig dagat, gahapon raman to, diya ako'y vlog gahapon kay nagpasulabi lagi pagkug lingaw-lingaw diya. Pag uli na mo kay sa mami nang uli gikas dagat. Dito mis ilang mayor nagbidyoki kay dito na magjang igsuon, kami may gauban diya. Gibidyoki mi diya. Pag uli na deres bay, igor ako nagilis, naligo diya. Dito mila mayor mo to nagbidyoki diya. Hanggida siliksi. As utso na may nauli gawi eh. Saban kong nanay kay agtamba lagi ni Liksi. Kaya ngin kuluzag nakalimot ko. Ako nakalimot kay ag oras gahapon sa buntag nag-inam si Liksi kay alas 8 man. Mao na mahapon gi alas 8 sa gabi eh. Dada ko sa ubas garin guys kay gikan ko
kakitag kako nga hinog dito to ah. Ag isa ka tong rang dako awa pa jud na hinog mo dito ang giatangan kay lami to kay dagag unod kay dako. Da. Lami ini. Tamis na ni kaso kay ra nakayelo. Dada ko dares garden kay tan ako sa mga tanom ni kuya aga tong mga palijat tanan guys nahurot na ni kuya Ajay og tanom jaz jang itabang panguha og usok kay kinahanglan man nig usok 100 kuno kapin ag usok nga jahang kinahanglanon nanguha na sa gahapon gamay na ra magsiguro kuwang jaghang nakuha kay mo ra pitur siguro to unom kay kuan madlo ko magsuot sa kalabungan na tuhakon sa taghas kay usura barog pa ako kanang has sa Facebook akuan ko hindi samot kaning istatay nga di pa magbantay ko no basig na ihas hadlag na noon ko pitoram sila ko kabukang nakuha hindi alami alagi mong pagpangaligo gahapon guys ito mi nangaligo sa kuan bugnaw si nawagang sakit sa kalawasan oy kaligog dagat arang init tarong adlaw murag hapon mga alas 4 mi naabot dito si bahay nila mayor dya pagkatadtaod ning uwan hangtod na gabi uwan dya baw laman ron ngaron man pud gapon matur magdiron mo uwan kaya maka-upload na ko kaya signal ra badaris bahay grabing sa pisunit grabing ludingan dya na mukha na lagi mag-upload ko guys mga alas 6 nga na makauli ko na mga mahapit na mag alas 10 kaya ag signal loading ka man ang tagdugay ko maka-upload kaya ag signal mangguyahang gikuan po dyan ug mag-upload pa tagbanta guys wa pa man po tayo ka-vlog mo na gikan din gisugong nanay guys pataya dahil isang narabtang naglabod-labod og diring dujan malamba gali ka kulot kuman din ay mong ubo Tana. Oh, dahil ka magi ko. Palabi nagdudan, uy. Madisgrasya ka. Tana. Dari ko balik ko sa ubos. Putol kahang moment. Nawa ng kusahang moment. Moment from this. Gibubuan na din yung kuya na. Muna nagpalit dyan. Higwaos lagi itong isa. Ag taong kaya dyan gibalihin dari. Kaya di mo ko na maintan ang gato na tusod. Na dyan gibalihin. Sakto rin ang gihinluan. Kita man na nagregas yung kuya. Kari na naman dari dia. Pamahinlo eh. Kanig siya guys. Isa ka black pipino ni. Kari dari. Tarag usok dia. Gitong kuha. Tapos pinanguhang kuya to ah. Wow! Matumba ng tanam kasabaan ka kuya dia. Ay, katugol ko. Namangat kong dods. Og ni igsuong mayor kapon kay kabuang silag pananghid ni nanay tatay oy kay arang sugtan ko. Jarong timing postire ning chat nga magpaubas-ubay magmotor mi palit tambal nga nakalarga na noong ko. Ja ikag balibad ko nila kay da ba sila yung mga gipangluto nga handa. Munang ingon ra makutire nga diyan na ra bakus dagat teo ja karon pa man pud ni ingan kay naghatad ko ni jela porami wa man pud nag-ingan dahil si mayor na ra man kuno musugot ba kapalit man pud lapit na mahinog ag isa ka kapayas ag isa kay nakuha na katunay hanggi balik-balikan did dari si Ate Ali may nag-ipo ayaw bi mga mga pupo Agnaong. Kamusta school? Ngayon sa mas mong ma'am? Ha? Ngayon sa mong ma'am? Ngapsin man kag 2 days? Dada tulang kay Bill? Hala. Bad lagi ko.
Tugnaw na si eh. Ang laba na day pag ko, kaya napuno na ko sa labhonon. Ayaw, kaya putlon. Nga na, pagdana, yatag ni nanay. Pero day, dad ang tanan. Mga huy papud ko, kaya wanay kahoy. Yung ani naman yung kuya, gibugwad ra. Ang gagitanom. Gikan day ko alis siya guys kay nagpagasolina ko sa motor daan kay dari mangus among mga tinda-tindahan dari ginagbay mga tindahan dari gibawal na gasolina. Gibawal na gasolina dari guys. Mao nang dadto ko yung paggasolina ko daan kay in case of emergency nga di ra ba ko jud ko magtan-aw sa ang gasolina ugwa na ba. Ang kuy tan-aw. Basig mahotdan ko ba. Kay kuan ra ba? Ladyo na ra ba mig pagasolinahan dito na sa kuan. Alis siya na. Nako na bibilab. Yatag ni nanay nako. Di na ikakawad to. Mas lamisa sakit ang tiyan. Laging tiyan guys kay naining balik agahong sakit sa una. Kachilya? Di ko mukaos kakaw ikaw gusto ka mukaon pa ipa-open ni nanay. Ikaw. Ning balik ang sakit sa una guys nga katunay pag nagpasigi na jud mi tambal dito sa una kay kanang nay magsakit magang tiyan ja nay burot bas ang ibabaw sa pusod nay mubuk do ja na ug maingon pud sila stress kuno mo ipik day danis tiyan mawa ko mapakita kung sa una lagi nga nagpatambal na mis nanay niabot na miglaon yun ba to mabini patambal kay kuan mo gibintusa guys kanang gibintusa bagi kuan nagkanang nay baso ang tiyan nga na ja kuan ko kargado panuhot ja posible pag panuhot nga kuan man muwa ja mo balik na pud kuan pa ko radto nga time daga pa ko. Daga man gihapon nalay bihud. Kuan pa ko dito nga time guys, wa pa ko'y anak dito nga time. Matong gida kong nanay dito sa kuan. Sige mig balik-balik dito, ja na pod ning balik na pod ron. Nagoo lagi ko kay kanang nay basig hangi kagulan pod guys kanang ulcer kay magsakit man pod og ang tiyan og kuan. Kanang nay tagdugay ko magkaon. Kuan man po, kasi guys, di man naas kuto-kuto naman dyan siya ibabaw sa pusod na. Borot siya nga na ba, murabag na ingani, kumajingking nga, murag na ingana, borot siya. Ingan po si Ate Amy kay, kuan ko no, stress, basin ko nag-stress ko na, bako na ko'y problema yan. Kuan mo ko problema, oy birthday day rong Mariano, mag-greet ko happy birthday. Happy birthday Mariano, bisa magkulang ka. Birthday. Pihapon Lexi, nakalimot na kong pag-greet ni Lexi. Alisa be? Alisa? Ale! Birthday rong Mariano, February, mga February kuno guys, kasi February diha, sorry ha. Nagkuhan rapod ni nahas. Istorya kana kuno February kay mga saputan kuno na kay kuwang kunos beut aw kuwang sa sana kuwang buwan. Birthday ron sa imong papa be. Birthday ron sa imong papa tawagi i-greet. Birthday bitaw February 5. 28 naman ko 20 na 29 na siya. Uy. Tu agi pabuthan ka Mariano. I-greet si mong papa. Happy birthday pa. Diyan may imong wish. Sa birthday si mong papa. Unsa hoy? Maora way I love you. Aray. Bungi ang putan mo. Lama. Ginawi ina papa, happy birthday. Happy birthday pa. Dan odari hoy, ro makita imo na. Happy birthday pa. Papagtarong pa kay wala ko'y baon. Happy birthday Mariano. Unta. Magwapo kag samot ug mabuutan og samot. Binubuutan pa di. Mao na di kuno. Butan.
Nandiyan mara ni ang vlog rong adlaw guys kay ko hapon na mag-edit pa pug ko maulit ang gingan ganiha nga garabig signal daari tagdugay ko maka-uli og gikan mag-upload kay ang signal dya. Mara ni ang vlog guys. Mara ni among vlog rong adlaw at tangin na pod among ang next vlog. Bye guys. Bye, guys. Thank you for watching. God bless na tong tanan. Bye. Bye.